RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Dirita mga kasama sa RGA Village, Barangay Governor Pasiano Bangoy, ang downing ato ang siyudad sa Davao kay wata nagahuman mga kasama sa pag-monitor sa mga balay dinhi mga kasama. Aron na to ang sayrong kung kinsa pa ang mga naminaw sa DXDC. O karong oras sa mga kasama, doon na tayo nakita nga tigpaminawan sa DXDC. Sa pangalan? John Pilapil, Sa inyong balay, unsa mga estasyon ang atong ginapaminaw? RMN. RMN! Ayan, mga kasama, RMN DXDC. Sige na ba, atong sayro mga kasama kung RMN bagid ang ginapaminaw ni kasamang John. Kinsa nga anchorman ang ato ang mabati sa programang Straight to the Point Afternoon Edition alas 4 hangtod alas 5:30. Si Bernard Pantaleon. Bernard Pantaleon! Sa mga kasama, sakto ang tubag o tungod kay sakto ang tubag, sakto ang pangutana, di natulanganon mga kasama ang paghatag sa tuwang dalang panudan dawata. Ang atuang kanudan ikaday ngalan sa kasamang John Day, unsa na to ang unod sa tong basket? Karni man siguro ng gamay. Unsa pa? Pansit, repolyo. polio. Mga lamas, no? Gulayon. Gulayon. So murag alam na gyud mga kasama unsa ning klase nga putahe? Unsa man nga putahe ka? Imong plano, pansit yun, no? Pansit yun, Pansit oo. yun, di ba sa basta? Asa itong ikasulti sa DXDC kasama John? Daghang salamat sa RMN o DXDC. Ayan. So mga kasama, mo ang atuang usa sa mga suiting paminaw dinhi sa RJ Village. Kamo diha magpaabot kami sa paglibot suroy diha sa barangay kay basing kamo na pud ang amo ang mahatagan og panud-an mga kasama. So pakusgilang ang volume sa inyong mga radyo para amo apong madungog dayon. Ang kauban nato si Radyoman ay Miginita, Radyoman, Joel Veray, Tatak, RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition